natauhan ni Epicare. Timing kayo ang iyang birthday na timing pa sa adlaw niya natauhan. So mga pare, saksiyan na to ang travel ro na sakay aning Island Cruise di ay. Yes, karon kuyog na ako ang pamilya o ubang barkada Mga pa. friends, so mga Bayos friends, Boss mga Bayos Production. Productions. So mga pare para dili na ka ma-hassle like karon sa kong birthday. So nanay food dili lechon package na. Oh, So package thank you siya dire. paring Christian So kasi Pinagdadaan naganahan mo niya. booking dire sa Island Cruise di ay kumpleto na sila kada package mga pagkaon. Pilian na niyo mga menu kung sa inyong ganahan. Yes. So para siya. affordable na kayo Ang Island hopping meron dito magtiktoyok pa sa tibok si Paway mga 30 katuyok. Sakto ko naman ito. You know what? Kita na to ang ilang food package mga Oh, pare. ipakita na to mga pare. So mo nila ang foods dire mga mga pare oh. Na ay mga kuan, explain dire ma'am. Yes, mga pare. So ang nag-choose na ko nga package is 799. So ang 799 na 899 guro to eh. 899. 799 oy. As 799 to? Sayop ka diya, pakay pasaylo. 799 day oh. So meron siyang package nga 799 ani. So kani pud ang lechon nga 75. Yes. So sabi, explain ko na usay dadra. Seafoods ni mga pare sa pamahilig og seafoods na dire. Kini seafoods po siya. Dili. Wala na ilabot. Wala. So kini siya, lechon na siya. Oh. Nga kung ganahan kaya pare, napoy mais. Wala niyo ko explain niya, mao ni ko paborito. So lipay kasi mong birthday ro kaya tayo mong Syempre lipay, kay daghan kayo may magatos dagat. So plano ka maligo ron. Actually dili sa ko maligo pero maligo ko kay ko ang birthday. So Dili sa tay ko mainom pero mainom ko kay ko ang birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Message ako niya, hope na taga pagkagtaas kinabuhi o layo sa sakit ba? More birthday sa kam, di pa ni mga otong birthday niya, basta susunod sa ilaw na San Marin na ito. Mag-iwag San Marin si pare. Thank you kayo di ay dyan sa Bayot Buang Production. Kapare. Thank you kayo na din na kay Paring Christian, Matia. Matia. Ako nagkadugay, murag nagkasuot na murag na akong pamilya. Bayot Buang family, labi na sa ko ang pamilya nga nadiri na. Salamatan mga Sa Ogsa di ay. Grupo Pinky's Vlog Group. Salamat Yes, po sa- Natas o sa ko mga- sa inyo tanan. Salamat. Gahanda na rin Island Cruise Day. Alright, masukot na kaon, ha? Thank you! Sa inyo. Sa mga oras na, mga oras na. Mga oras na. Sige, Bayer. Salamat. Sige, sige. Uy, sana. So, what's up mga mari, mga pare? May hapon yung tanan namin diri sa Campo Labo, diri sa Negros Occidental. Unsa ni sa lugar na diri, boss? Labo. Sa part na rin sa asa, sa Calatrava. Kalatraba. Oh, part na rin sa Calatrava nga lugar. Naari nindot nga lugar ni nani diri sa Campo Labo, diri sa part sa Calatrava. Diri murag atbang ani, murag patunan. So, sakay mi anang mo ang sakyan ganing Island Cruise di ay. Murag iya na siya na Xian Binalosa. Island Cruise sa Serenity Cove. Di. Make it together here. 1,